Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom niya December 6, 2021. Ako nagahangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio og mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa atong lungsod. Okay guys, sa tanang pong mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan, welcome mong maghimo o business open kini alang sa tanang ganahan mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, sa kato pong mga ligos kanigaw, welcome po mo nga mo suro sa among tourist destination, Matalom Tourist Destination. Pareho ang sa Canigao Island niya Hitoog Cave. Nindot na po nga to guys, mas kuha na siya nga to, mas kanang nindot na kagyanan.